Magang buntag, ako na po din si Jinverse. Pero harap pa manggagahi ato paning ibabad guys kay para manggagahi pa. Pang ibabad ang kuan guys hotdog kay na frozen. Hindi magkuan na naman ko maghiwa po sa palitsya. Si ate nang labas atik sa joke. Si mama to askuan tindahan. Mag-iwas ako askuan guys, palidya. Hi guys, manamig pamahaw. Ila karon dia padong mi sa lungsod kauban ng ate. Kay mangita ko na mig torta kay gimingon ako sa torta danis dalangit. Dugay ako sa nakakaon. Pila. 30. Sila ta ka buok, 5? 5. Uno. Unsa pa ito sa dito? Ano sila ang tostado? Tostado te, isa ka suko. Naman din sila ikan pa o. So, muron. Naman din dani pa? Kalamiya ba? Kaya, 20. Ang pinaging banana, 5 ka po. 20 ko tali ma'am. Ano mo? Balik-balik mo mama. Ari mo pamalit, balik-balik. Na miss bye guys, nakauli na mi. Inja, maghikay mi yung paniud po. Kay udto na. Asa man kaming koy? Tagbo man jud kaming koy? Wag yun sila, wag yun delivery ko no. Magitagbo kasi mong mingkoy oh. Pwede kami koy. Ha? Nanami guys, jada namalit mi gutro kuan guys, langgana. Inja. Namalit mi Tupperware di ay. Gasil sila tino. Namalit mig Tupperware para sa ako ni mama. Magbait di mas mama karong 29. Na dun sa kuan guys, dagat. Nga butangan ng mga kuan basuwa. Unom kabuok ni. Namora niya mong kuan guys, napalit. Mga kuan na. Nalagi baso te. Oh, okay. Babalik na dudong. Para daw Pre? magamit. Di man? Adi ni pre. Para daw gamitin natin. Ikatong na Naomi. Kuan man nga na dyan ay pre. Pinsan guys, magkikay sa mig paniud to guys. Kay udto na. Magkuhan mi ron, magsugba mig ka na isda. Katong daya mong napalit dias kuan. Gahapon, amo ning kuan among isugba. Magsugba mi ron. Daya, katong na isda nga arang kadako. Daya arang among pinalit nga kuan guys, torta. Mag-snacks ako mi guys. Nasa may magsugba datong na isda. Nadagkakadyo ilang kuan guys, torta. Tag 30 pesos ang isa. Marag di mo ko dani kahurot, karamang dakong Merinda guys. Torta from Dadaget. Ito ming koy. Kailangan na mong vlog guys, puro na ni kang kaon. Ayaw gipanada bi. Uy, nada. Di mo ko makahurot dali pa, ito nga tapa. Usa naman lang lima. Magtilawas mo na. Ano? Ikaw na ka. Grabe ni mga kita planggana mo nang ikaw. Ate kayo. Tilawas din na mati nyo. Muna. Mo yun ang mga tao na pinag ko sa kinaon sa mga. Pasiyan mo na. Bigyan mo mama. Ikaw na ba? Kailangan ko yung panada ko ako katilaw. Yan na natali. Pila ka kabuktot ta? Ana. Ay guys, ang mga dagkong kaon. Lingkod. Mingkoy, ano mingkoy? Mingkoy. Among vlog guys, puro na ni kang kaon guys. Naman milay mabuhat. Kita mo sa mga lawas. Ni. Uy. Ali. Ali. Marami dapat mama mga lawas kung buang. Ayaw. Kaming koy. Kontak tago ko.
Mani nga magipalit dito kasi sarap yung ang tindahan na dito, te. Bang process torta. Dami dito, guys. Mga taga-dalagi po gusto mo palit ko talang torta nga lamingan. Kaya, balikan. Karang dili mga talagit, talagit sikat na talagit, ang mga kanang mga dayo ba. Yung mga taga-Malawi, taga-mga Talisay, hapit mo dito. Dami Panagikan. Bang process torta. Ano to din mo pa? Pila dia pa sa ni mamali. Iyo, tinata. Taon na naman na diya doon, pero pagkain niya karon mo. Diyan ko kay pasayro sa Alcoy, yung bana Amerikano, tagang-Alcoy niya sakay na ko sa Amerikano sa Alcoy, pato diya. Nagipahuwat ko, gitagaan ko presinto, gipahuwat ko, gibagyo ko, palit ko sa plastic. Inani? Inani mo, dako sa plastic. Balag susunod, mga inani sa tutan na to, lain. Kang gusto mo ko tostado. Magdako sa Manila na tortado. Di man mausap. Lamilan yung panalo mo. Ayo. Balik kami ipapadong sa Hindi tostado. ang kadiprensa lang ali sa pangag, kadi makadulo. Hindi ka daw. Aw yung pinakan murag gaba. Ang gamuya na lang. Patay, miska, na makaon. Hindi, hawa doon ka mga maya, magutom na kayo. Ano kung ito ba? Ako na gani, ang mais ako na ilaga. Mamaya Yan, ko mabutan, te. Ang subanan. Ay, na kayo, magaga akong mais na. Naday sinampay. Naday sinampay niya. Bakit? Dana, sa pagdanan. Sa dadlag na tudlang mo. Pura, ilan mo yung temblag. Yung mga yung grabe na po ng mga on. Sa kaplanga ng torta. Ang tagiya diya kay si Ma'am Rosie. Rosie. Ma'am na ako lang ang pula. Magtayo mo ako ang ano. Ang hindi mo bro, sige, kung tayo mo bro. Ma'am, kailan mo ba na diba? Kailan niya? Kailan ba? Tutorial ka din to bayan ni mag-surf ng ngayon ka mo lagi na si ma'am kuan lagi bisag di mo ra kung pamata ka tay mong gingon. Mga nga na pagka nila, ma. Lamang kay amiga niya nga dentista. Ha? Dentista. Layo ra kaayo oy. Ang dentista to ra dito sa Si Ma'am. Julie. Na ma'am. Ah! Dentista, ma'am. Kuha dito ng puyo Saan siya. kami nagsuki sa tabi? Wait, nabidi gini yung munali. Ah, suito na ko niya. Yung mga suito na ko ng mga. Ako lang mga customer. Tahi. Taga na dyan kasi. Sige patay sa imo sa una na. Hindi na. Uniforme ako. Mga pantalon. Bro. Nay, kalimo. Eh. Ang dati bulang. Wala na po, bunta na Saan naman eh, palito na. Alam na itong busugan man. Naway. Kaya mo yung sarap, ma. Hingin dalawa. Aning Ano man to? Buta na lang dua. Sige naman mo pwede. Ilugay na ilang doon. Ang ako nang gipile sa akong tangalan. Anong nawag tubig ba ganyan? Ang bot tikot. Naaga pa dai. Lagat na wa pa. Nana? Maligo. Ligo ka? Maligo ko kay. Maligo man ko sa puti tikot. Yan singgit man siya nga lula wala ba tubig. Pagkabata. Dara guys, sa kamang isda guys, dia. Ang tatlo ha. Gigibiyaan ni mo ang kuan ke. Jadi jek makasuko kay. Ako una magpakuway ko lagi kay makalimutan ko. Yung singgit man siya nga lula, halaw, nawala na bang tubig lula. Wala ka na nato ka na kamatis at saka ano. Ha? Gumaling kalingawan ako ito so ako naninda ng hamon. Ano ba kayo? Napagkakastik eh. Ako lang ako kasi nahinog na. Hindi ko mayan. Malayo dia.
guys. Ang isda. Ako yung yan. Kanang ito paringason sa na to. Ay sa pakuno sa pakuno sa ba? Ay. Padingason sa naton ta. Ano sa padingason? Kanang pabagahon to na to kuan may ba? Hindi mo na mo bagaw, dili mo dikitan og uling. Gani. Nami, tapuki guli sige be. Bisa sige tapuki guli. Kanira. Nagaling tang naduduwa. Sa mani. Bigduwa ang mga bata. Padingas. Yung sugod ng kuan baga. Ang pabagahon sa ni guys, kaya isda giandam pangati. Hiwa pa sila kuan mga lamas. Ano ni mga paypay? Ay, paypay, mapaong na dahil, di na makadingas Ay, dahil. uy, parang mukalak. Pusporo, ginana pa pusporo din na. Di na? Paypay pa dyan, manay karang mukalat ang baga. Ano sa'yo, guy makadingas? Ano na makadingas? Ano na makadingas pa? Dali raman ni mo baga, basta kung ano naman sa paypay dyan. At ang daghanan o ka nang naay uling kay dakura ba itong isda? Sugod na siya sa kwan guys, baga. Ito yung isda namin guys. Ayan na. Diyan ang ipalamanan. Lami na guys. O lamas. Magtimpla kung sausawan din. Uh, Nakahaling ka na? oh, nahaling na. Yeah, dito na lang naganggang ko. Timpla sa ko. Ikuanan ni guys, Pagyangot dito, sugba na. dito sa iyong kuan be. Kalamis sa mong isugba. Tira nagmantika para Nawala ang kuan. Lah, sunog para di mo pilit ag isda. Nga na din na. Trapahag mantika. Minsan nagingon pa nga trapahag mantika. Chip Gina. Dati na yun. Iya ba ning expert ba siya ni? Malugod para sa ni. Yung sa purpose guys, nganong pahiran og mantika sa itong tungag isda. Kaya ko ang naibawaan na ramang itong dajon. Ya kay butang mo mantika sa. Butang ang mantika. Kaya na itong tungag isda. Nagaguling kaya ko man to si Jado kaya man to maluto. Lugan eh, pero ayaw paypay para dili sa maahat. Bijak mapaw nga guling og di pay pa dyan. Ino paong be. Butang na. Yung butang na. Sakto ra jud si Jas sugbaanan. Nana guys, atong sinugba. Wato naman natag maluto. Biyahe na, siguro nag-iring. Tala guys, natakang nagamang sinugba. Jagang nahuna karong adlaw guys, to raga Diyos buhol. Kay si Aliana na admit na pud. Mapaganito yung pagka-admit katong dito ko karon admit na pud nila kay ning suka na pagilantan. Diya si nanay gilantan pud. Hinuo ko nag-udyok maadyo. Mo nangagnahuna na guys karon to raga Diyos buhol nakapokus kay nag-kug maadyo nila. Nakasakit-sakit sila dito pero tay mahimo guys pagampo ra jud ang mahimo. Ito naman ako. Pero dapat kulob pa nagamay ka. Sa gilam na nabisag dugon pa di. Kulob lang dito. Kulob lang sa dawang pika sa naman. Puli-puli lang sa pa. Tag din na ibabaw na siya. Wapa sa. Kunti na lang to eh. Ha? Kunti na lang to. Balihon lagi ini. Oh, kunti pagbali nito, yun na yun. Unya na ibali be. Ha? Saan ang puti unya na ibali? Mga 10 minutes. Ha? Mga 10 minutes ibali dayon. 10 minutes ulit, tapos na. Tapos na. 5 minutes, balihon na. Then, haonon. Oh.